Sa laing balita, nadakpan sa kapulisan ang tulo ka mga suspitsadong tulisan nga gikan na biktima og jeep di paserohan. Usa sa mga dinakpan igsuon kadtong suspitsado sa kawat sa Mantawi City nga napatay sa usa ka gwardiya. Ang report ni Nico Serino. Barracks ba? 38 nga revolver nga may duha ka mga bala, Batangas knife o balisong o gamayng pakete sa gituhang shabu. Ingon man usa ka cellphone sa ilang na biktima nga nahalin na unta. Kini ang na-recover sa taga Mandaue City Station 1 sa ilang pagsunod sa kaso sa tulis sa jeepney kaganihang kadlawon. Gihulagway sa kapulisan, upat sila nga nagkuyog sa pagpanulis nga ilang natumbok pinaagi sa CCTV camera. Apan tulura ang arestado, sila si Recomel Manzo, Reynaldo Flores o Reynaldo Pardillo. Ang armas giingong kinawat pa nila gikan sa usa ka gwardiya. Na-trace na mo ang kaning mga kauban niya nanuli sa akong area atong Birnis sa Kadlawon. No, usagid ka jeep pa na ilang gitulis ani. Ang nagkuha ani ngadto sa gwardiya sa Kalamban. Hindi sa armahan nila gwardiya. Kuha murag natog daw ko no. To ilan nakuha ni. Original ni. Giangkon hinuon sa mga dinakpan ang pasangil apan giingong giagni ra sila sa ilang higala nga naila sa pangang Kevin nga gipangita pa karon. Nyahat lang ko kay bang sa ko'y katagod kay wala ko doon trabaho. Pila sa may nakahin ni mo ato. Mayroon mga city naman, city sintos. Usa sa mga dinakpan nga si Flores, igsuon ni adtong si Junri Flores Alinsog nga napusilan patay sa usa ka gwardiya human giingong misud sa usa ka establishmento. Na kuha lang po ito kay nalagay problema sa kuha na sa mga pamilya mo. Pahimangno sa kapulisan sa mga mag-commute labi na kun 10 oras sa gabi. Mag-commute no kaning magkayog jeep ug kuan kang naamoy makuha niya mga batanon nga kuang kayog kuan, babantay lang mo. Kung kuang gali, reportahin mo sa kuang kung asa dapita, mag-text lang mo kay para masita na mo. Kay wata kay bawog manulisay ba na kay ang mga standby ron nagkara na pod. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.